Pangutangan ni Buyit, oh. Nasi Buyit. Dalan doon na. Dalan tagara tawag taga parking. Nagtawag sa nakod doon, dinira mo? Dala, pagta. Dala. Dinira mo dyan. Dirira mo, Joy, ah. Dala, Ito jacket mo. jacket ba? Meron ako ko ano. Unsa ingon nimo? Na welcome to tower, guys. Welcome to my vlog. Ano dahil guys, welcome sa tamuang kuwan. Tamuang Unsa? tower. Unsa? Liguanan Asa man medalon nimo? sa Madungi City. Haman dapit ang madungi. Natin guys to. Kaya lang guys na. Kaya layo pa sa ngayon. Wala guys, Madungi City. Agdata. Kailang laya guys. Ano, pwede kayong alibo-alibo. Ako na pod. Ha? Ako na pod. Karon guys, gusto ka na data. Kita ng lubot. Taas. Init kayo guys. Ano ba?
Hipon. Lah, uy, basta bulat mo. So guys. Dagang hipon. Sa ubos na tala. Lang, magto ko sa ubos. Kuha ni ko. Anong busa? Dato sa